Daghan kaayong nindot nga pagtulunan ang makuha nato sa ato mga pagbasa nga rilahos ebanghelyo. Ang usa sa mga nindot kaayo nga pagtulunan mao ang kining gugma. Umingon tag pro-life ta, nahanglan gitang mahigugma. Kaya kung dili gayta mahigugma, ma-pro-death. Bisan pag-unsa kanindot sa atong mga nahibaluan, bisag unsa pa kanindot sa atong or kataas sa atong mga naabot nga mga kalampusan dinhi sa kalibutan, basta di gayta mahigugma, diretso gyud ta pagka anti-life. Muna diri sa atong ebanghelyo ang mga tag-as kayog nakatudan, mga Pariseo, ang mga leader, mga pari sa mga Hudiyo, nakadaig man sila sa pagsulti ni Jesus, ang iyang mga pulong, ang iyang pagmilagro, kadaig sila. Pero sa dihang naghisgot na si Jesus nga ang Ginoo murag nasuko nila, wa sila tabangi, nga siya dili magmilagro para nila kay kuwang sila sa pagtuo na ilang giguroy si Jesus nang kaning sigig simba nindot man ni siya, labi na gining managbasa diri samot na ning nagbisa porting nindota ni, pero guwa ni gugma da mahimo ra gyud tang anti-life. Kamoron, kumusta man mo, anti-life o pro-life? Kinsa dinhi ang pro-life, taas ang kamot. Daghan kayong mga anti-life. Awa basig sa mo kasabuton sa dang anti-life, no? Kana bang kontra nimo ang kinabuhi. Maglagot ka kung naa na say laing mabuhi. Una karon moingon dayon ka, uy, duha lang gyud kabuk anak, duha lang gyud. Maglagot na gyud kag mohimong tulo. Samot na gyud mahimong 5, maglagot na ka. Nya wa mo anang kinaiha. Or og di man ka maglagot, mura kag maguol or mabalaka kung naa na say laing bata. Nya ato dayong sawayon, patuyang malamong panganak, uy, din ama mo ka hatag ang nagmaayong kaugmaon. Sakto na dili. Patuyang malamog panganak, paragod ani dinhi magsigig anhis balay, dinhi sa simbahan, magdaag mga anak, pader para gatas, pader para pa-eskwela, pader wa na gid mi bugas, pader nga kung sige mamog panganak, nya pari inyong pabuhion. Mayroon ba untang nakatampo ko ato Onya inig pakaon na, inig pa eskwela, inig kanang kon pari iapil og hasol. Magsigi dadon inang bata kay aron ta maluoy. Ang bata gamay kay galisod paglakaw, kamo na mingon, ay ta paderbi bugas. Tudluan magmayo igabot dito ha, gawas ni pader ing na rin pader gay ta bugas. Ana. May sa kay musulti ang bata. Nya, na nya sakto ka na. Masaom na nimo ka ng klasiyas mga tao. Ha? Imong kasukan. Ako sa bugal-bugalan ay nagbalik diri hasol biya ng naong ninyo Naong sa nako say. Akamo di mo mingon ana. Musulti ka na wa na anti-life na ka. Nya human ako ning kasaban. Kaning ni ang gadaan ng mga anak imatra ba kaignaong nya magsigbalik-balik. Unya katus ang mga tao nga mosimba diri magsigig paampo, padir iampo mi padir nga makababy na mi, wa pagyud mi baby padir. Napo na mi katuig nga nagminyo. Hala pandong-pandong sa skamo tinaot unta Ginoo nga mamabdos unta na ni sila mga anak. Nya di diri gadag bata nga daghan kaayo masuko. Nya di asay way bata atong pandong-pandongan aron manganak.
Ang tinuod di ay nga pro-life ang tao nga nahigugma ug nagpuyo sumala sa gugma. Nya unsaon man natod pa diri sa ikaduhang pagbasa, bisan pag makasulti ko, bisan unsang pinulungan, bisan pag makasabot ko sa tadang tinaguan, bisag ipanghatag pa ninako tanan ug ipasunog ninako akong lawas, kun wa ko'y gugma, wa gid ni kapuslanan. So ang gugma mutan-aw gyud unsay mapuslanon, unsay malungtaron. Nya unsa may mapuslanon? Ang pagpakaon sa gigutom mao nay mapuslanon. Pero ang imong pagtigom anang imong kwarta o kanang imong pagkaon aron di jud ka makapanghatag kay para ginas imong kaugalingon, wa man ay kapuslanan kay ni daghan nimo mabangga ka dito sa unahan. Unsa na may kapuslanan anang imong gitigom, mabuak ng imong wa na nay kapuslanan oy. Mapuslanon pa din na. Tubag. Muna ang mapuslanon katong mulungtad. Sige kag panindot anang imong balay, nya pagkanindot na kayo imo dayong kuralon. Mapuslano na. Kay para gis imong kaugalingon, di gid nimo sila paapilon ang imong silingan kay imo gina mo nang kuralon gina nimo, imo pa nang butangag CCTV, nya imo pa gina butangag mga iro diha sa atubangan kay haron gyud wa gyud makasud. Mapuslano na. Tan-awon kas imong silingan, nindutag balay dako ag balay di man ta kasud. Unsa may mapuslanon? Ang imong pag-welcome sa imong mga kaning silingan nga makasulod siya sa imong balay nga malinawon o malipayon, dili magpangigking anang iro. Nga di ka magpili sa mga taong imong pasudlon sa imong balay, nga ang tanan imong i-welcome, dili kay imong usisahon samtang tuwa pas may gate. Nya tan-aw gani nimo wa gi klaro, di gid nimo ablihan. Nya ug atakihon kani Omicron. Di ra ba na moagig pultahan, di sa na mo ilag kural. Mas dali ra ba na siyang musod basta taas kayo imong kural. Di ba? Kanas Omicron ba? Di sa na makuhang CCTV. Patay ka. Bisan pag magtap-tap-tap-tap, lamang gani ako makitaan karon active kay simbahan, tagutlo kabuk tap-tap din ninaw. Tagutlo kabuk baharon gid ikasod si Omicron. Naong biya nimo tap-tap-tap-tap ka diha. Patio nagyapon ka Omicron na. Mga matay ra gid ta. Mga matay ra gid ta. Unsa may maayo? Nga di ka mahadlok mamatay. Mao nay sakto, mao nay malungtaron kanang di ka mahadlok mamatay. Muna diri sa atong ebanghelyo sa unang pagbasa, niingon gyud diri pagsulti ang Ginoo, Jeremias, ang tanang taos nasod, apil ng tanang mga hari mo kontra nimo, ayaw kahadlok. Kay di ako mutabang nimo, mura ka gikural og paril tungod nako, malig-on ka batok nilang tanan. Ang atong kalig-on naa sa atong paghigugma og pagsunod sa Ginoo. Kana bang di ka mahadlok? Ang taong lig-on di man na mahadlok. Lingian na imong tupad. Lingian ina lig-on ka. Ina lig-on ka. Sige na. Lingian ba ina lig-on ka. Kay tinuod kang lig-on, di ka mahadlok oy. Pero huyang gani ka, mao na nang kulbaan, mao na nang magsigong simbako, hala. Mao na nang manag-as na imong kural, mao na kusog na kay ka maningil anang utang, magsige na kagyaw-yaw, bisag galisod na kaglakaw, maningil ang yapos utang. Bisag hapit na kamatapos, sige lang yapong hipos anang kwarta, siging hipos. Bisag hapit na matapos, hangtod na lang yung kamutikos anang imong lungon.
Siga lang yapon na imong mata, magsige nagproblema ang tig-opera nimo diha kanang tig-imbalsamar unsaon pagpapiyong ng imong mata. Kaya gasig naanda na lang yung kasi tanaw na listahas utang. O nang di ka katog, og di gini mo makwinta na tanang utang. Oy, wa kay kapuslanan oy. Mao na importante kayo ang pag-ingon nga nganing Bible, National Bible Week. Kay karon manggong panahon na igo na lang tang mubasa sa Bible. Ang uban memorizon ang Bible, sabton, pangitaag apan ang laing doktrina unya human sigihan dayon og atake, sigihag atake, ginamit kuno ang Bible. Sayop ng inyong doktrina, sige mog simba anang mga larawan, gisulti sa Bible, nga ayaw mo pagsimba ni anang mga larawan. Mao day na, sige balik-balik ana, dugay na kay nang isyuha hangtod, sige balik-balik, kay bright lagi kayo siya kunos Bible. Giingon diha sa, sige, bersikulo, kapitulo, bersikulo. Pero tanawang kinabuhi, sa ila palang panaglalis og imong supakod masuko ba inig supak nimo tuo man ka ana anom nagsimba kog larawan nagisultim sa nas Ginoo nga tutukin ning bitin og maayo ka kun mutan-aw ka ning bitin nga tumbaga di na larawan di ay sa dili lahi na kay katong bitin dili to ang kuana sultim nasa say lusot ba kay biyan yung iugbok nagpabalikusan mos bitin. Ang importante sa imong pag-ingon na di ka musimbag larawan, nahigugma bakas imong silingan? Imo bang gidawat ang imong silingan nga nisimbag larawan o imong gisaway? Sige. Kung nagsige kag panaway niya, kung tungod ikaw sakto siya dili, manaway ka nang dili mo haom sa imong gusto, aliwat ka ning mga Hudiyo dire nga pagsigi nilang daig ni Kristo, pagsulti na ni Kristo sa mga butang nga wa sila kauyon, ila ng patyon. Mao na daghan rong mga relihiyon mo patay sa iyang kanang gitawag lag katunggali. Ilang patyon, either patyon nila kay dauton or patyon gyud physically ipaliquidate. Abisag kamo. Kamong nanimba din ang pari magsigigwali kanang inyong parking, kanang inyong kural, kuhaan na parking anang kalsada. Sige mo gunahon lami yung patio ng pariyaan. Si balik-balik kanang mga kabit kanang mga kilay, kanang mga kuanya, pa-color-colors buhok. Lami yung patio na yan, nasad balik na sad. Kana bang og ikaw na maoy sultihan sa pulong sa Ginoo niya, sakit ang pulong sa Ginoo kay moigo sa imong kinaiya. Andam bakang magbago ug imong ipahaom sa pulong sa Ginoo. Tanang kanang nay mo duol nako, mingon dayon pader, unsa may mo ikasultian nako time sa ha? Unsa may imong gusto? Imo kong pahatag og opinion aron imong lalison o imo kong pahatag og opinion tungod kay gusto kang maghigugmaay ta. Kana sa itong klarohon kay ginihatag na kog opinion imo kong lalison mangundang tayo. Di ba? Kusog kita ng lalis. Ako sugay na karon ang lalis. Kuhaon ang opinion sa usa ka obispo, kuhaon ang opinion sa laing obispo nga nagkalahi, nya sabungon dayon. Amo na di na mo tuo. Na magiruban di na mo tuo ang misa nga binisaya, misa nga in English, misa pa ni Latin gyud nga misa. Kanang ampari mo atubang sa mga tao, di na kuno na maayo nga misa, di na tinuod, talikod gyud, talikod. Sige, pagduog mo sa iyong asawa, pagtalikdanay mo. Nindot man ka na magtalikod. Atubang ngay maging pari og madre kamo na nun magtalikdanay. Wala mo pagkuan niya. Sige, ana. Kana yung taas nga misa, kanang daghan kay paaso, ana mao ginay sakto. Kanang way aso, wa nay ayo. Nga dali-dalion pag pare, kulikta lagi giapas. No, makapuntos po sila sa. Mura biasa kong magilti na sa. Mabita na bahala naghapit ng oras di sa nako dali-dalion kay nganuan. May sa nang makasabot mo. Tanaw di ba naipipila ninyo inigsige na kung wali magsigtan aus rilo. Ana.
Nya pakit-on ra ba jud ko? Tan-aw naman. Ay, wa mo mahigugma sa pulong sa Ginoo. Ang inyong gihigugma, ang inyong schedule. Timan ibaya. Basig di ka kaabot sa imong schedule. Karon gusto na kamulakaw, kay pa kay labhanan. Basig makras ra ng habal-habal nga imong sakyan. Ni kadi man ko musakay pa dir, maglakaw ra man ko. O sige, lakaw diha. Basig na ay mahaybol nga sakyanan at tugid padong nimo. Kaabot ka sa imong schedule. Dili. Unya ron og mamatay ka. Unya wa ka maminaw diri sa pulong sa Ginoo. Check upon biya kas Ginoo igabot nimo didto. Unsay giwaling Father Siano. Gatay sa atin. Ay taas man kito siya gwali Lord oy. Di man ka kabati kaya ang imong gihuna-huna ang imong mang schedule mo may gasigig diktar. Uy to pa kay labanan to pa kay tuon si ko ano to paninlunon para bato nimo. Ni saad pa itong karon to mobayad. Siguro ato kay pusod lain ra ba na animal ra ba kay nastanan. Mo saad na di nimo antuon din ara ba na mo bayad. Amo na magsige na kayo. Ay mulakaw na to mulakaw. Nadugay ba sa mahumagwali ning palian. Kanindot unta no og moingon mo Father patas ipang imong wali kay giuhaw ko sa pulong sa Ginoo nahigugma kay kuana Father din ata manguli Father magsige na lang kag wali nindot no okay na ninyo ambot lang kinsa kay okay ana dinhi no di man mo okay ang pare may masang pare ngiga sige tagbarog diri yaw-yaw nya maura na ihogs kolekta nya mga inyong sa tahaguon dire mura ra bagdagko mo gihogs kolekta pulos kita ni yawanon kun mao ni ato mga batasa no mamubo man or mataas ang pulong sa Ginoo nga atong mabati importante do na kay dadon sa inyo puy-an og ipaambit alang sa kaayuhan sa kinabuhi alang sa kahiusahan sa katawhan dili aron ta magsigi og lalis magsigi og sinawayay magsigi og dinautay nindog na ta mga buutan.